Mas mikusog pa ang bagyo sa gawa sa Philippine Area of Responsibility nga dunay international name nga Bibingka. Ulay kining nasiglatan sa gilayong 1,955 kilometers sidlakan sa southeastern Luzon. Padulong kini sa kasadpan sa gipaspason nga 25 kilometers per hour. Sumala sa pag-asa, posibleng sa Biyernes kini mosulod sa PAR. Apan dili kini magdugay kay posibleng sa kanto sa PAR lang kini moagi. Kung mosulod kini sa PAR, tawagon kining bagyong Ferdy. Ubos sinuon ang tsansa nga maglandfall kini, apan pakusgon ini ang habagat. Busa ulanon ang dakong bahin sa nasod sa mga mosunod nga adlaw. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, posible ang ulan sa pipila ka bahin sa Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Barm, Sorsogon, Caraga ug Davao Region. Dunay kusog nga mga pag-ulan sa pipila ka lugar, busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide.